Karon nga adlaw ang simbahan nagsaulog sa piyesta sa usa ka apostol nga si San Bartolome. Niya sa mga synoptic gospels, kung may ngantag synoptics katong tulo ka ebanghelyo, Marcos, Mateo ug Lucas, ang tawag nila ani nga apostol Bartolome. Apan sa kang San Juan, gigamit niya ang pangalan nga Nathaniel. So kung sa English gitawag siya nga Bartolome. Bartolome buti pasabot kung sa Hebrew pa kanang mengkag bar. Buti pasabot son of. So kung tag Bartolome buti pasabot son of Ptolemy or Ptolemy. So kining Bartolome ingon sa mga commentators sa Biblia nga this is an identification of this person with the Father. Kaysa una, ang ilang kultura, i-identify ang usa ka tawo sa iyang amahan. Paingon nga, Simon bar Jonah, si Simon anak ni Jonah. Onya, may ka nga, si Pedro or si Juan bar Kokba, anak siya ni Kokba. So mao karon ang Bartolome bot ipasabot nga siya anak ni Ptolemy or anak siya ni Ptolemy. Karon dinhi mao na gigamit sa mga synoptics apan kang San Juan miingon si San Juan ang iyang gigamit Nathaniel. No sato pa kini si Nathaniel o kini si Bartolome sumala sa mga commentators pud sa Biblia nga usa ra ka tawo. Ang Bartolome gi-identify kining tawhana nga anak ni Ptolemy apan ang iyang personal name is Nathaniel. So dinhi atong madungog nga si Felipe gipangita niya si Nathaniel og iyang giingnan nga nakit-an na namo ang giisgutan ni Moises og sa basahon sa mga propeta. Unya buti pasabot nato nga kini si Felipe og si Nathaniel they are good friends. Diba? Kung naabitaw kay discoveries, imo man nang gusto i-share ngadto sa imong friend. So kung atong imagine si Felipe o si Nathaniel, they are good friends. Busa gipangita ni Felipe si Nathaniel tungod kay gusto niyang i-share ngadto kang Nathaniel ang iyang experience with Jesus. Kung atong mahinumduman ang preceding verses ni ining chapter 1 ni St. John nga atong gibasa karon, ang preceding verses nag-ingon nga dunay duha ka tinun-an ni Juan nga magbubunyag nga misunod kang Hesus, minunot sila kang Hesus. Unya paglingi ni Hesus nangutana si Hesus, unsay inyong gipangita? Unya mingon sila, Rabay, asa man ka nagpuyo? Mingon si Hesus, come and see, dali ngari og tan-awa, dali og tan-awa. Mao to ilang experience with Jesus and they stay with Jesus overnight. Now karon pagkabuntag tungod sa kanindot sa ilang kasinatian ni Felipe og katong iyang kauban nga wala gihinganlan nga apostol. Karon gusto gipangita niya si Nathaniel. Iyang gipangita kay gusto niya nga si Nathaniel pod maduol maiadto kang Hesus, maka-experience pod siya personally kung kinsa si Jesus. Apan mitubag si Nathaniel nga do na bagoy maayo gikas Nazaret. Mura ba nagmaingon ta nga do na bagoy maayo gikas Tondo. Do na bagoy maayo gikan sa Barriolos for example. Do na bagoy maayo gikan sa Babag for example. So ang iya usa siya ka tawo nga kana bitawng typical kaayo nga usa ka tawo nga ang iyang image sa usa ka tawo naka-attach kanunay sa usa ka lugar or naka-attach sa usa ka pamilya. Nga pananglitan nagpuyo ka sa kanang lugar nga dili maayo og dungog. So ikaw pod nga naa didto bisag maayo kang tawo, kumo kay nagpuyo ka dihang dapita, ang imong dungog is always colored with the reputation of the place where you are living. So mao ni karon nga mingon si Nathaniel, do na bagoy maayo gikas Nazaret. Remember nga kini si Nathaniel nagpuyo gikan sa Cana. Ang Cana, ang panglantaw sa mga tao sa Cana, they are superior over the people of Nazareth.
So naa ka ng kita to nga superiority complex, ana ka ng bias nila sa uban nga mga tao. Busa minsan nga mas maayo pa man mi kaysa kanang mga tao gikas Nazareth. Doon na bagoy good that coming out from Nazareth. Busa ang tubag po ni Felipe ayo pag-ana bay. Dali nga ri, dali og tan-awa. Ay pud pag-ana. So si Felipe kung atagan to og dialogue ang ilang conversation, mingon siya nga don't judge the book by its cover. Just come and see. And then may uban siya kang Felipe. Og pag-uban nila natin kang Felipe, mingon si Jesus, aniyay usa ka Israelita. Maalamon sa balaod, nagbasa sa balaang kasulatan, walay ikasaway kaniya. Niya mingon si Felipe kanang lain pa. Kung nakailan man kanako? How did you know me? Mingon si Jesus, nakit-an ta ka ilalom sa kahoy nga igira. Sawa ka patawgan ni Felipe. Unya mingon si Philip, mingon si Nathanael, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel. Pero giingnan siya ni Jesus, mituo ka ba tungod kay giingnan ta ka nga nakit-an ta kas ilawom sa kahoy nga igira? Makakita ka pa og mas daghang mga butang, mas mga kahibulungan, imo pang masinati. So unsay buti pasabot sa atong sa Gospel ng St. John karon para kanato. Una ka na bitaw mingon ta nga dili nato malikayan ang atong mga gitawag og personal biases. Napay personal biases. Naakay biases sa imong isig katao, imong silingan, imong igsuon, bisan gani sa imong ginikanan, naakay personal biases, naatay ikasaway. Unya karon, ang gitudlo kanato nga kini sila mga superficial ra gyud ni siya nga kahibalo mahitungod ning maong tao. Tungod kay ang imong biases posible nga dili na tinuod. Busa mingon nga ang nindot nga kanay bitong masinati nimo ang tao kanang imong mga personal biases, mga imong prejudices against the person. Ma-breakdown ni siya kung ikaw makasinati na mismo kinsa kining maong tao. Kung ikaw makadungog kaniya how he or she speaks, unsay iyang buhat, unsay iyang trabaho, unsay iyang pamilya. So, mo na siya, breaking down our personal biases because our personal experience is greater than our personal biases. Ikaduha, kanay bitong gitawag nato nga ang dungog sa usa ka tawo, ang iyang kamaayo dili nakabase sa lugar nga iyang gipuy-an o dili pod nakabase sa pamilya nga iyang gigikanan. Kay kining tawo mingon ta sa una, kung ang pamilya, ang tatay wakwak, ang nanay wakwak, ang anak pod wakwak, di ba? Mo anak man ta sa una. Nga kana sila barangan nga pamilya, pati ang mga anak mga barangan pod na sila. So we generalize. Buti pa sabot karon ni Jesus nga kanay bitawon ko nato, ang atong goodness wala makadepende sa atong pamilya nga gigikanan. Ang imong kamaayo wala makadepende sa lugar nga imong gipuy-an. A person is physically good, and even in the places, notorious places, there are people who are good. Buti pasabot sa Ginoo nga even in the notorious places, God can make good people grow and spring up. So mo bitaw na kanang mo ni usa ka lesson pod nato no nga kita bitaw usually we look at the person from head to foot, unya og itom gani miyamid ta, unya kanang taason ganig ilong mi smile ta, pero og kana ganing flat nose murag palwa og naong. Daghan na kag images sa imong una-una pagtan-aw nimo sa usa ka tawo, dako ganig mata, libaton, pero gamay ganig mata inchikon kani gwapo. We always attach our images to the physical, and we always attach our biases to the place where he lives or to the family, what family he comes from. Now karon gituduan tas Ginoo nga dili diing ana ang ato di ay nga hinumduman nga ang kaayo sa tao dili nakabase sa iyang panit, sa iyang kulor, dili nakabase sa iyang ilong mubo o flat nose, dili nakabase sa iyang pamilya. Kay ang tao gibuhat sa Ginoo nga maayo.
o kanang goodness nga naa kaniya mutumaw gayod. Ug mao na atong pangitaon nga kanabitang makakita tag bag-ong tao, we suspend judgment for that person until we experience truly who that person is. Nya karon si kini si Bartolomeo nausab siya. Di ba pag primero ingon siya nga doon na pagoy maayo gikan sa Nazareth. Apan sadyang na-encounter niya si Jesus, nadungog niya si Jesus, nakita niya si Jesus, nasinati niya si Jesus, nausab ang iyang panglantaw kung kinsa kining Jesus nga gikan sa Nazareth. O kay nausab ang iyang panglantaw din, Bartolome comes into a realization nga dili di ay tanan nagpuyo sa Nazareth mga dautan, dili di ay tanan nagpuyo dining lugara mga maot ug kinaiya. Dili di ay tanan nga sakop anang pamilya ha, na maot og kinaiya. So mo naging ito nga a person has the capacity to make a decision to favor good. Pwede ka mausab kay ang imong kinabuhi wala makadepende sa lugar nga imong gipuy-an og sa imong pamilya. Makahimo ka pagdesisyon nga mahimo kang maayong tao. So mao ni ang na-realize karon ni Bartolomeo. Nya karon kini si Bartolome human sa pagkabanhaw sa Ginoo ang iyang missionary work. Miadto siya sa India. Nagsangyaw siya sa western part of India, gisangyaw niya ang maayong balita. Unya mingadto siya sa Phrygia, kanang gitawag nato karon nga Iran. Mingadto siya sa lain pa nga lugar kanang gitawag to karon nga Turkey. Miadto siya didto og nagsangyaw siya sa maayong balita hangtod nahiabot siya sa Great Armenia. Og pag-abot ito sa Great Armenia, nagsangyaw siya sa mayang balita apan ang hari nga si Astyages, si Haring Astyages, nagmagahi og nasuko kaniya, busa siya gipadakop, unya siya gipapanitan. So ang iyang panit, gipanitan siya, ginamit ang kutsilyo, unya pagkahuman, gipapunggutan siya og liog sa sugo ni Haring Astyages, namatay sa dito sa Armenia. So mao nga dito taman ang iyang kinabuhi sa Armenia, dito sa namatay sa unang siglo sa Kristyanismo. Nganong ingana man, nganong wa man siya mo back out. Pag kanindot nga tong paminawan bitaw, kana bitaw naana kay personal encounter sa Ginoo, kay bisan ug unsa ang kalisod nga imong agihan, ang kanang imong personal encounter sa Ginoo maghatag na nimo og conviction. Conviction ba nga na may Ginoo nagkuyog nako? Whatever difficulty, whatever sacrifices I will do, whatever martyrdom I will face, there is God who accompany me. Unya kanang God nga nag-accompany nimo sa imong conviction, mao gyud na siya ang maglig-on nimo. Bisan sa atong kasinatian, di masiguro tay martir, no? Di masiguro ta mamatay nga martir. Pero naatay gisagubang nga problema, naatay gisagubang nga balatian, naatay gisagubang nga kanang palasanon sa atong pamilya. Pero ang imong conviction nga na may Ginoo nga nagkuyog nako, di lagi ko biyaan. Mao na siya ang nakapalig-on nimo nga bisan og problemado ka, bisan og kanang masakiton ka, apan padayon ka sa imong pagtuo sa Ginoo. So kana ka conviction, mao na ang conviction ni San Bartolome nga bisan pagpatyon siya kay ang iyang personal encounter kang Jesus, naglig-on man kaniya, gisagubang niya ang kamatayon, gipanitan siya, pagkahuman pagtanggal sa iyang panit, gipaputlan siya gliog, apan iyang gisagubang tungod kay a personal encounter with God becomes the source of our strength.